Ayo lagi nak. Bro. Pasambahaw mga kabagtik, idol. Morning mga kabagtik, tambok kay kabagtik ko. Tawag ng kabagtik ko. Sana lasa-lasa ang katambok kabagtik. Morning kanong kabagtik, tawag kabagtik ko. Kami kay kabagtik ko. Kami kay kabagtik. Ako, kinsa ko. Ay, ba kaya kang bakababong ang tayo. So, what's up mga kabagtik na Portudis kabuang Portudis. Ay, may gabi day muna mga kabagtik, no? Ano, gabi? Namuyok. Ha? Namuyok. Namuyok pa kayong dugong. So, yun mga kabagtik, no? Manulo din meron mga kuan mga kabagtik, sugbaon mga kabagtik. Ba ba? Tilapia. Dito? Na. Oh, tilapia. Kasi kakao man gani. So, panin niyo sa pagpanulo mga kabagtik, no? Kay nindot kayo mong binyog mga kabagtik. Isa man. Tara! Matag. Tara! Bro. Tara. Si Toki. Ambot kung dipendig makuha ba ni kay murag langanin mo akong sigpaw eh. Liko lang. Kuha dyan siya. Bro. Sinsa na kayo murag kapoy siguro na. Impas ang bahaw. Kabuang. Tara na igo dahil na ako dahil. Uy, kakyut mo din ni halwa na. Pero pa siya na sugbaon eh. Impas ang bahaw. Gay. Tara. Patay, impas ang bahaw. Sardo dalisay. Ay Cardo. Ayo tanggul. Down na pala. Lagi pa ako. Kuyin. Lagi si Blue baglak parang pasip. Tara. Ayun na. Ayun lagi na. Bro. Giringin mo lang din. Luar mo. Wa. Kaon dugay daghan na ka nagigo tro. Daghan na kagigo, daghan kay kog tama guys. Kapay mo. Patay ay oh, tanaw mo ba? Yun ko pagigo ba? Grabe pa tira tanggol oh. Kahit mukha ko. Mukha ka. Tagal mo siya gigo to kailin. Kardo dalisay. A few moments later. So yun mga kabagtik na. So, anong gabi yun na mga kabagtik? Maroon na natiti na mga kabagtik. Ay, maroon din na ako niya. Tapos, impas ang bahaw mga kabagtik. Impas ang bahaw. So, duwara may ni kabagtik alin na bilin. Kaya gipang kapoy yung mga kauban. Ha? So, ito ni pilian mga kabagtik. So, nakaw na ito ni mga sugbahonon ng mga kabagtik, no? Dito sa tong nindot kayong venue mga kabagtik ba? Nindot kayong venue. So, may nag-invite sa itong mga kabagtik. So, yun mga kabagtik na may nag-invite sa ito. Ano nga? Dito na silang area ito. Mga hub-hub mga kabagtik. So, proceed na lang tanin nyo sa buntag mga kabagtik. No? Dahil
So yun mga kabagtik no, magkita-kita na natin sa nindot nga venue mga kabagtik no. Sulit ka dito mga kabagtik. So dito na lang tayo mag-uban. So yun mga kabagtik no, before ta mga to sa itong mga kabagtik no, sa itong venue mga kabagtik no. So ato daang panghinduan ni mga kabagtik ba kay medyo luya na explode okay, kadlaw daw siya ng mata. Luya? Ha? Tulog. Oo, apa daw siya iluglog ha. So yun mga kabagtik, daramo mga kabagtik oh. O ni kuha na mo kagabi mga kabagtik. So wala may ka-video atong kuan sa dagat may mga kabagtik na mukot kay kusuting hangin. So gabi nag-video namin nanulo. Nanulo og mga tilapia ba pang ihawon ba impas ang bawon ni mga kabagtik. Tingog pud mo. Andam niya kapitan. Kaon ni karupuan ron. Nara. Sorry pa bang paulahin yung lambay na ito dia? Oh. Di na, pwede mabitin na. Di mabitin lambay na ito. Mabala ito ni Kabagtik Project niya. Kabagtik low J pa lang. Oh, sige, magsugod na taghinlo ni mga kabagtik na. Lumayan na Kabagtik Project. Dora taran hulong wala. Oh, sige. Kaya. Tayo, siyempre, ilo na pre-kuwagin. Tara. Siguro na siya mama. Uy, sige, suko ko si mo. Ano na pwede? Ano? Ano na pwede? Ano mo? Balik ka, balik. Balik na, balik ka siya, balik. So yun mga kabagtik no, kay ready naman na mo ang mga kabagtik no, panghabahabo nito mga kabagtik no, sudara mga kabagtik oh. So unya na naman, dito na naman ipakita dito sa among binyo mga kabagtik, kaya medyo nindot na ditong area mga kabagtik daw. So ba naman ninyo? So, tara! Tara! kabagtik na namin sa mong area mga kabagtik no, sa among venue mga kabagtik. So tara, so nalindot yung area mga kabagtik no. Tuyok sa kadiyot, tuyok sa. So kang deputy mayor rin diri ang area mga kabagtik no. So mao ni siya mga kabagtik. Dili nila niya diri mayor. Aliho ko introduce mo pangalan kayo para Si Kwani, former barangay captain Johnny Abaw, sa karon assistant deputy mayor, no? Di sa Santa Cruz. Dagan salamat sa inyo ang pandra karon sa inyo ang pasalida sa Kabagtik, mga Kabagtik. Welcome mga Kabagtik. Dagang kayo salamat sa pagpasalamat. So, mao to mga kabagtik. So, daramong pang hapon ng mga kabagtik. Kauban si Deputy Mayor mga kabagtik no. Idulit. Ano pa yung halwa no? So, yan mga kabagtik. Sundan na nato nagluto mga kabagtik. So, tara! Mga kabagtik, sundan na nato nagluto. Diba? Gusto na. Pasambahaw mga kabagtik, idulit. So yun mga kabagtik na isuro ito mo sa area ni Deputy Mayor no diri sa nahimutang sa Barangay Tuban sa Tacos Davao del Sur. Tara, ato na ka si Deputy Mayor. Ayun, so isuro ito tingali may diri sa mong area kay para makita sa itong mga kabagtik dyan nga nindot kaya itong area diri mga Sorry na to ha. Dito mo sugod.
Bisa ka sa mayor. Kani diri mo ni amo ang kusina niya sa ato ang Kuya Kenji Dito. Diya. Ya, nata dito ilalang padung sa Secret River. Very nice. Pwede na to nito. Makita na to. Okay, no niya. May secret river na din mga kabagtik. Ay, secret river, Roda. Ay, secret river. Mga kabagtik. Lo, duta man yung secret river mga kabagtik ba? Ano yung tatari? Okay, di man rin ako kay Bumbon man malat. So, ano yung Secret River na to? Ya, gamay na rin, pero dito tanaw na yun, labi na ginlo na kayo. So pagkaninduta man din sa secret river. So Floji, di ka ganahan mo suroy-suroy dito Floji. Suroy-suroy dito sige makagtan-aw ning akong naong. So mao din ni ang secret river no. Sa Kuya Kenji Beach Resort diri mahimutang sa gilid sa Lourdes Ark way laing arka diya makita ninyo gilid sa Lourdes Ark. So libre pa daw ang sugbahan diri mga kabagtik. So kung namoy sa mga sugbahon diri na lang ibutang. Libre na uling, kamo na bahala. Naapoy bidyukihan diri mga kabagtik, tara. Mga kabagtik, kusulit ra kay katiches nila diri mga kabagtik. Natay mga gagmay na kami sa kapaktik, mga gagmay na. So how much magkano ni Deputy? Oh, 200 pesos lang mga kabagtik, no? Overnight, 200 pesos lang. Yes! Yan na lang. Ano na ako, kilo protection sa ako ang mangrove group. Kaya, isa sa Nagpipinsa sa pagkano mga kabagtik ang isiyon kay Deputy Mayor na yun, no? muna yung protection na mangrove. Kabagtik, so ganahan mo mo. Sorry ka, sorry na. Bakto ka mga bayay, kapatid. Wala Sige nga na ni ngayon niya, Mayor. Kuya Kenji. Kuya Kenji Beach Resort. Kuya Kenji Beach Resort. Dili mahimutang sa Barangay Tuban, Santa Cruz, Davao del Sur, mga kabagtik ng Kuya Kenji Beach Resort. Punta na lang ako sa comment section ng ilang number mga kabagtik ako ni balang istorya ha. So yun mga kabagtik na pa sila yung mini pool mga kabagtik na raw. Mga bata maligo, niya punta o piriris na maligo. Muna yung mga bisita na ito, taga-Matanaw. Matanaw ba eh? Shout out kayo sa mga taga-Matanaw. Ay sige sige, dagang kayo salamat mga kabagtik na okay. Oh, shout out ko sa mga taga Barangay Saboy na no, taga Matanaw. Yung sa ibang silang area. Saboy. Ano eh, para ba sa pampamilya, anak-anak ikaw lang. Pampamilya. Naabot tayo kuan diri no kanang overnight nga kanang cottage. Cottage nga kanang safety kay nga niya kuan nang bugnaw. Nani siya kuan mayor nani aircon. Wala na yung ito. Ay libre man gyapong aircon mo na. Kanya. A few moments later. So yun mga kabagtik no, nakaprepare dyan may sa mong panghabhabon mga kabagtik no. So tara mga kabagtik oh. Kaungaro na si Floji. Layo layo. Bakwit mo naman eh. Mauban si Deputy Mayor mga kabagtik no. Mauban sa mga hab-hab mga kabagtik no. So relax na mo mga sulit hab-hab na. So banin ninyo diri. So ayun niya rin eh. Before natin mga hab-hab no. So Dinadaan sa nato ni Kampo no. So Kapunta mga kabagtik, mga oras na mga kabagtik.
So, sa ngalan sa Juan, sa anak sa Jesus Espiritu Santo, amen. Lord, dan kami nagkatapok, kauban na ka Lord ang mga kabagtik, Lord, ay magsuulis na karon. Kani namang nasa tubangan yung mga pagkaon na karon. Tagay kami og mga kasalawas Lord, kung saan ang tingnan kani, maghatag na mo kaminto, sa among mga salida Lord. Karon tawag mo. Ang Lord, imo kani ipaabot Lord sa among mga pamilya Lord. Sila matagaan po mga kabastos pagawas, mga grasya, mga blessings sa tanan. Pagkaon, kami na katong kanimo Ginoo. Labong kagawon sa tanan. So Lord, kining tanan namong gisalig, maglamat to sa ngalan ni Kristo, ang gusto mong luluwas. Amen. Amen. Nya, sabay dugayon. Sabay dugayon. Hop! Hop na! Hop lagi, aray mo kan. Balon ng balon. Balon mo. Imo na! Wala, oh, habap na, habap. Nice guys. Oh, habap na mga kabagtik. Yan na yung kabagtik, kumana ako durada kabagtik. Kabagtik ko, muna yung mga buha sa kabagtik. Muna akong kanon. Muna akong kanon. Morning boys, kuan kabagtek dagat. Mga unta, balag gubangang naong. Tiguang na to. Kita patunga ta. Masuk to uban. Boss! Mga boss! Muna lang kaunong para bagpili lang panglawak. Eh, musayaw ni si EJ ron uban. Budot eh, budot ha. Das mangiran, das mag. Eh, tahu ni, budot. Budot kayo. Amang. Asang balot ya? Atong balot. Ako ni mga kabagtik, tampo kay kabagtik ko. Tawag ang kabagtik ko. Sana, lasa-lasa ang katampo kabagtik. O ni ang kanong kabagtik, tawag kabagtik ko. Kami kay kabagtik ko. Kami kay kabagtik. Kabagtik ko dahil sa Aw! Halang mo yung kanong. Sige, kaya. Halang kayo, halang. Tawag ng isda. Guwapo kayo. Halang kayo. Safe, safe. Ikaw. Eh, dari gedugay yun. Patutuya! Hinayay lang niya tuwa, respeto lang ba? Doktor, kung makita, ay pala yung Impas na po speedy bahaw. Sige bahon ka dadang. Jabapan sa to daw, gilid. Uy, aw. Guwapo kayo, guwapo. Dami mo ba lang may kisa ko. Nagana ba? Gara-gara po may kisa ko. Klaro rin. Ayaw ba ako? Ang gasbang ay mo mga kwan, kamot ba buang. Saan ang mga po? Ang taon tagbo. Ako, kinsa ko. Ay, ba kaya kang baka ba buang? Tayo. A few moments later. So yan mga kabagdik no, tanawag yun sana mo pang pangulata o panghap-hap nung among nakuha mga kabagdik. Bibiglan ba yung kapilido? Kapilido, wag bilin. Sabay bilin doon din makaya kay ko. Dilog. Sa masapilin mo. Muta daw. Muta. parot eh. So mga kabagdik, nagangay salamat sa nag-invite sa mga diri nga venue mga kabagdik no. Deputy Mayor. Dagang salamat. Nagangay salamat Deputy. Deputy, i-shout out na lang, i-shout out sa Deputy.
Sulod. Okay, shout out mga kabagtig. Guys, mo ni na personal na ko gyud. Ako nahimamat ang mga kabagtig. Mga gwapo, mga kabagtig, labi na si EJ, gwapo kayo. Oh, Bloji. Mga kabagtig ko, EJ, gwapo kayo. EJ, gwapo kayo. EJ, kabagtig. Atras ilong abante Oh, so. salamat. Mga kabagtig, kurot yun kabagtig. Parot yun, bukong na nabili kabagtig. Oh, shout out ang mga pana deputy ng mga parintihan diya, mga busing diya. Okay, muna, shout out. Mayor, boss nato sana, Mayor, na ako sa kabagtig, Mayor. Ay bisita sila diri kay gusto sila nga i-set out ang uriyan ha sila yung mga show nga labi kayo karon nilang buhaton. So sa tanang mga parente kita amigo kumpare na mga kabagtig mga gwapo kayo mga kabagtig ko. Gwapo. Oh labi na si EJ labi na kabagtig. Gwapo kayo si EJ. So nagasalamat mga kabagtig nagasalamat. Deputy daghan po kay salamat sa pag-invite mo diri. Wadyo nagmahay yo, wadyo nung mahay sa area venue no pagkaning duta gyud mga kabagtik no. Gusto mga ligo mga lahat. O sa gusto mong lahat kung mga ligo dyan so ibutan na namo sa comment section naman ang number nila mga kabagtik no. So kamo ni bahalag sabot-sabot kay sulit kayo barato ra. Right. So may daghang salamat mga kabagtik.